Ay, bada pagbariyang 500. Ay, napa. Ang ito ba yan? Ay, napa. Ang gagawa tayo magasit mo. Ala, tinaglakwa mo. Laki na kami gumatan. Laki na kami gumatan. Mga toys. Kung ito ba lang kami gumatan. Apa yun nakita mo di Sky? Wan, manang. Sumal. Nagpas jay. Kanya mo na ay? Ha? Kanya mo na ay? Mua. Lagi mas to pariya. Manungay ate mana? 20 ah. Ngahe aw mo bariya sa ano ka? Pupunta ni Kalina na. Ay, wan galing mo lang. Bakit kanya na? Wan yung panak ni baba. Jay. Oh, 20 ate. Pariyang ate mana? Ate le bunga, adaw mana. 20-20. 20 de 20 ato panglaw. 20 may isa. Niya din. Oh, pakbot. Karabong. Bungon. Malang mamin no. Sige. Ay sili lang. Ito na ba? Igang pital lagi budang. Panglaw 20 alay. Amotan. Tagwa 20 may isa. Ang sili man 20 mo lang din. 20. 80 amin. 60 mut 60 amen. Hila di talaw manaw. Sigano man uga tayo nga parya. Adyo lang ang sili. Dapat sili. Sili langan. Puro mo din tatak mo naman kita. Ay, kilo mo Ay, ba? kilawon to parya. Yan nga ta. Ate mat sa mga. 15 na. Hindi mo sila. Oh, kinsi kano ato yan. Alay dumong. Narigat tagla. Kung mabalin sa mga partner na nagita, badia niya. Umuking ka. Mecha. Badia ay, ada sa luyo na. Umuking ka. Nga lang ang. Nya nga datoy, manang ay Bikin pumunta. estimo gamin gila ko lagi mas dilang ka kin bagi lang ka mana. Iyan na. Ito lang mayawan. Ano ito para yan? Buy-buyat sila. Kati tala ako. Kati la para yan. Nanda to yan. Ikak tiklog. Tanong. Ano siya? Ikak tikar. Tosi. Si Danong. Ala to yan yan. Manang. Aha. Okay, tata. 50 ato yan. Daking kanton. Sister. Alam niya na. Lalo mo lang ka lang. Awan tila dakkel sa bala ato. Awal, sabot ka natin eh. Ano lang. Dong arte niya. Una? Oh, ikaw ba lang kapatay? Right? Ay! One. Kal. Thank you! Thank you very much. Rain. Okay. 50 ako ni Kaleng. Praktikal niya na. Ah.